and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba? Can I be frank? Kay ginervyos nagikog slight rahi noon pero kun mapadayon ko og sod muda ko na gini ako nervyos ba and so I'm sorry pero dili na ko trip gamusod sa inyo. Febs. Ha? Sorry pero no offense meant yun ha. Pero it's like your house is about to collapse. Mga abay! Mga abay! Mga abay! Oh my gosh! Oy. Linog! Pati! Manaog na ta! Sige na! Dali na mo! May linog! The house is gonna collapse! Uy! Masa na eh? Kumplito naman ta! Kain na! Ano man eh? Ang sinaglinog yay! Walig yung kabantay! O saan mo pagkabantay nga ikaw may nagdaan sa linog? Ako? Yeah, you! Cause when you run, it made linog the floor. Uy! Wow ha? Harsh cake uy! Abi kay... tambok man ko. Maglinog na yun. Kung mudagan ko, mawa, di pwedeng nauyog lang. Like duh! What's the difference? Oh my gosh! Gipaningot nagsagod ang akong ilog. Ambot kun sa kaalimuot ba ni or sa stress. Abi, magpahatod na lang kung una ni Lolo ni mo sa among house, please. I wanna go home na, please. Diligi ko mo last nagdugay tini. It's either ako ang mukolapse or kining bahay nila ni Auntie. Abi, Febs, dali na. Adto nga to sa lolo. Dali na. Uy, hala, nalimot ha. Gihatod ni lolo si Dana kaganina sa atong pag-abot, ba? Nagpahatod og una si Dana pauli sa mansyon. OMG! taxi na lang kasi skina ko pa. Ako ito di mo. Yeah! Tabangan ti kag. Atang taxi. Yeah! What? No thanks. Si Abby na lang. Feb, Ako na lang lagi. Ako na lang. Ouch! Ako na lang. Ayoko guniti mo you? Ay! Asa ba? Ayoko gunuya tamba! Feb! Abi, imo kong biyahan. Musunod ka nila. Tingalig. Kaya na siya ni Marcelino eh. Pero kung mas pilion mo nga, musunod nila. Sige. Hoy! Ay! Hoy ba? Oh, Suko ka? waman. Nang luoy. Basin. Nga naman. Abi na kog mas palibihon mo tong amiga ni mga arte kayo. Grabe kay gang mulukdan og tao. Si Febby, arte, oo. Pero mulok down, di man tingali. Kay kung mulok down pa siya og tao, unta, wa siya makigsuod na ako. Pero, best friend man mi. Kaming tulo ni Dana, bisan pa man ko nahibaw sila nga, pobre ko niya, driver ang akong lolo. Ingon anak lang gid si Febby. Taklasa, pero buutan ba yan na siya? Maayo man siya nga amiga. Ninyo. Sige na, good. Ayun na, good pang luoy. Niya na gani, nagpabili na ko. Happy birthday. Akong gift. Malimot ka ako. Siyempre lang agyod. Pero unya na ha. Wapagay ko ni mo pakana, maningil na ka gift. Sige. Magaw na ta. Hairam to sa mama. Nay! Buhayin ako, okay? Sige. Nakauyon naman ta ko. Bisag, di pa ka mabuhin ako. Okay rin ko. What? Uy. Paano mo, Jay? Layla, miya na, May tagtingog di mo ba yun eh? Ah, Kamu ni Tia!
Part. Ayaw lang. Ako ni. Unsa? Oh. Saan ka? Di ka na ko? Unsay imo ko? Di ka na ko? Mas ganahan ka na nila? Ay, di ko batigtingog. Ha? Sige, kaya tagti ka nila. Unsa man? Shut ka! Wag yun ako magpadhasi mo paguyod na ako. As if na kay choice. Oh, yan na. Padoon ng sikat. Sige na, Minoy. Alina. Uy, sakay mo na. Wait. What is that? What is that ka diha? Salbakuta. Tay sikat na. Huwag ka makilaw og sikat. Ha? Wala Nakaila si ko inyo? to. Nakaila ko. Pero nga napasakyan mo ko ni mo, ana. I want a taxi. Mao gani. Magtaksi ka. Mao nga. Dali na. Sakay na. Sakay na. Di ba ka kasakay og taxi din eh. Huwag mo suod nga taxi din eh. Adto mas iskina. Salbakuta. Unya, ganahan kang maglakaw ra ta paingon sa iskina. Ako, okay na ko. Andad man ko. Abot lang gani mo. Kataas na ba kaya ng heels ni mo? Taas kayo? Aya, digyo ka. Sige. Sa'yo na ko ikasinabot. Sige na Ato na lang. Di mo sa kaya akong kauban. Okay? Lakaw lang ko na may. Bahala na. Lakaw lang may. Layo pa. Uy, saan na yung tingog taon? Ihuba ka? Layo pa mamang baklayon. Layo lang. What? Kaso. Ninyo eh. Uy, Langalangan muna ako. Maya patambal na Uy! Sorry kayo na hubak na ba taon? Larga na lang larga na lang. Wait lang. Maglakaw ta? Oh my gosh! Ba't di kayo nyo daan din madamage ka na akong shoes. Oh. Ew! Niya, desisyon na dayan niya. Kinaguhat ang driver sa sikat. Hubak na ba na? Damn! Ay, sige na lang. I will sakay na lang. Salbakuta. Sige na lang. Okay kayo. Sakay mo ka. Sakay na. Will you wait? No. Ew! It's so lisod to sakay. Ay, masyadong akong heels, oh! Ano ba sab nga? Taas mo sab kay kag heels. Nga, estudyante pa man ka. Ay, pagbuot. Kay mama di akong ganahan. Wait. Sprayhan sa na ako og alcohol ang seat. Usa? Grabe ha. Lingkuranan, alkoholan pag yun. I don't know, manggod sa naglingkod, ana. What if be, may kagid ang ato na sundan, matakdan ko. Madaot ang akong skin. Like that. Like da. Sige na ay. Ang driver ba? Nga naman. Sa kutasan siya. Ubak pa naman na. You wait, ha? Okay. There you go. I can finally sit na. Sige na. Sibog dito. What? Why? Masakay masag ko. Tapad ta. No! I don't like it, no, nga mahuutan ko. It's so hot kung mutupad ka na ako. You're so fat ka, ha? Maigor ligita. Doon may soda naman ko I don't care. Basta kay dili ko magpatapad nimo. Hey! Baya! Kapuya ni mo, bayana ka eh. Sige. Atbang lang ko ni mo. Gamay sabi, Kim. Usakay na ko. Dali, di gihupak ng driver. Oh my gosh! Murag na-flat ang iyang bike. Sikad. Whatever. Ilo na. Kay, naganita ni. Hello. Hello, purma na ka niya do. Sige, wala na. Okay na, Minoy. Purma na ka ni. Ilo na yun. Iski na may palihog, ha? Oh my God. Wala ka na siya sakit, Mars? Okay na. Uy, ayaw spring ba, ha? Ayaw spring ba, ha? Tingali, kalitan na mag-spray ng alcohol. Okay na siya. Mars! Bayan, hindi ta din eh. Hindi kay view. Listen! You sure dili ni mabungkag? Like, my gosh! It's so scary, ha? Then, the driver is to daot niya. Gihangat pa siya. Then you're fat, ha? Oh my gosh! Out balance ni! Salbakuta! Ganahan kay Kus view. Alag pas pasigsikan na ha? Kalma lang.
Malag dugay abot. I like mas eh. Nalingaw po ko sa kong gitanaw. Nindot kig view. What do you mean nga nindot ang view? You poor people. Wag yun mo taste. Ganahan ka sa mga nakita nimo sa palibot? Kini mga gagmay nga bay? Then the basura? You call that a nice view? Ew. Oh, may bitanaw siguro diha si mong nakita nga wa man. Lahi man. So where are you? Nga na sige tanaw sa kong atubangan. Kay nindot man. Puwa. Usay puwa? Ang iyong panty puwa. Namuso ka? Namuso. Ay, manikad mang kataon, oy. Namuso man ka? Saan taong ka? Ay, patakap na siya bilang ka diha nga sakay. Nanilingi pa dyan Bawa kang naitaw si mga tubangan. Manyak! Mahimo na ba kung mo pa uli, madam, ha? Oo, sama na. Huwag ka na ba isugo, ha? Wa na. Nahibong lang ko. Usa pa ginahitabo sa akong apo nga milahos naman siya siyang lawak ug naghilak. Ha, Juan? Kuan, kining... wasbig ko'y nahibawan, madam. Kay pag-abot na mo dito sa among dapit, dito naman siya, og milahos na og sakay sa sakyanan. Og unang nagpahatod dinhi sa mansyon. Dili mo hilak ug way hinungdan ang akong apo Juan. Nakasiguro ka nga wa kay kalabutan sa iyang paghilak. Madam, Kay oras nga may masahiran ko nga may gibuhat kan dili maayo sa akong apo. Pabayran ko sa imong kinabuhi ang luha nga iyang mausik. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!